Ila ka na palita kagawas. Patay di ta kagawas. Wala ka naman nila ay. Dito ka agi dia. Ala. Di sila agi. Ha? Atumig dagat guys, dyan na idami ko na suka o kutsilyo ganay na ibahaw. Kay mangwan ko na may manajum. Katawan laman ning mama. Ari sa mi ma. Hi guys, ito ko na miss kwan guys, dagat. Kayo nasan ko na ron, mangaon ko na may datog to jum. Sige ano ang muuban, kamera. Di dyan muuban. Pajama po kuno siya. Para di madapawan. Dapat nagsagbot no, katong pagali na tades ni Agi kay. Pag magbagyo. Hindi pa to tanawon, wak ng mga sagbot. Wata ko uy. Ang dako ang bulig sa tundan Di Nanamiss kuan guys dagat. Money kuan guys, Dakay Beach. Nice pag-view dani guys. Putig bus. Unasan jud. Agang sinilas ay bilin. Bugat man yung sinilas. Ang daghanag ng inhas. Ayaw ko na ba ito? Mukha ito puli. Dito, nasa. Ako dito ang tagdala din siya. Tapos ko no. Punta na ng imong pandikit. Mas lalong madugay ba pag naisinilas. Nabigit. Agad na narabay ko yung din. So, ito nagsinilas? So, ito na ba. Hindi naman kay lapas siguro dire. Basta nani. Asa mag-isa? Mag-asawa na sila? Mag-asawa mo gani. Hindi naman to dapit. Duha ni basta nani. Mag-asawa mo na ba. Malay mo, single ra siya. O si Paris. Hindi man pwede na i-Paris tanan. Namang ka dyan na i-Paris na. Ay, saman to. Umakro din. Umakro ba ni? Gamay pa. Makaan mo ni ba? Nga Kari nada na ka na. Ayay, brata ba? Ang daghanang nangitag sudan Hindi raday kita may nangitag sudan ang daghana. Pati dito sa Pikas Barrio. Dito nang gipilag nang ginas. Makalingaw pa ning trabaho Ito pagkubo ni. Kanang mamaligya ay mga kinasun ba kay Luoy ba yan din ninyo pang hangyo undi lalim ba mangoy na ni hangyo to. Ito yan na ni. Imbis kailan nang isudan baligya. Baligya na nagkakaroon ng kwarta. Nahanang nangabot mga inasay. Anong gidala ninyo tanan nga bahaw? Naman lagi ka. Tapos ming aning Ingan kang di ka muuban. una man kog gipos. Nalagi kuan pa pisnit. Pisnit. Di Pisnit ba? Nit ba? Nit. Kalawan kara. Na pisnit. Kasi tawag na pokot. Mukaon ko big tumawi ka nun sa balay gyurot ta nagdala. Ano ang papagida? Papagaan daw. Nagsap na kuan guys sadlaw. Daghang nanginas dito dapit Mas daghan dito. Kaysa diri dapit. Nasa kalahian sa tuyom ug sa swaki. Ang tuyom dali kay makatulog na huwaki di ma pwede man kamuton. Mo na sakit manusok kanang tuyom. Daghan na kay nakuha pa. Ay niyo ka to bibi kay malibot ko.
buhi sama sa usa ka gabnon. Silent ba? Nagi anod sa bulong ning mga luha. Tapa? Man. Na? Ito na. Now. Ay nako. Kakaunitan ni. Daghan na ra ba? Excited ako guys mukaon sa mga kuan guys. Waki. Kay lami agi mo ni Junjun nga kanang naisuka. Sa usawan. Di man si Jaiza kuno kung patilawon og bato. Aman si Jai nakuha na bat. Kuya kay na makatunok be. Unsa day na to yom? Mura sa ito dagko kay kuya sa diya. Kuya kay na. Abot binasa yung Starfish oh. Then light color na brown na pa orange. Nilagan to yung ha. Madapod oh. Naghana kajog kuan guys. Starfish nang giparid. Kita kajog mining sa kuan ng pugalo. Dakang starfish oh. Makalingaw man di ay. Agis la sa buhol guys oh. Kita. Nadias pa oh. Naas ba to? Guys. Tara, tuloy na ba yun? Nilagan to yung be. Nilagan to yung be. Ato na ta? Aray ko. Ha? Aray ko pa. Naining tusok sang tiil ngarang sakita. Tapok mga tejom daghan. Sukam diyan lagi. Sukam lagi tos gihan ngano to. Masigi pakaon siguro nila. Kami na biyo pero kami ni ko. Unsa na? Ayan. Ayan magbitik na ba na? Unsa na? Unsa tong lami pa? Unsa to yung gingan nga lami? Asa man? Ako kayo. Ngunit eh. Ngunit lang, ngunit eh. Kaya dukdukon ay buhi ah. Unsa day ni? Sil na. Ay, wa na. Naramad diha dapit. Shield day, namura lagi bato. Basta mulihok gani na. Shell na. Shell Petron. May patag tunog yung taon dahil. Ngano ka tos giyan nagsuka? Pakaon siguro nila. Ta, ito na ta dito sa daplin. Ta nakabanigyan ng mga baji. Kapag nagdangkon guys sa bahaw. Nalagi nang iktin dito dapit. Tawa kayo mangyapon na siya pero katong sa lusay nindot kay katong pinog tunok ba? Ah, kasi pinig ay kuan. Nalagi nani. Oo. Tudukon niya. Tudukon niya ko mo. Sabi di tagmawan ani o sa mo kan Jesus Christ. Kadahapon bahunasan. May karong hunas o. Pitaw daliran ning taas ang tubig. Ingat. Balik din. May klaro ilang. Uy, klaro. Nansa man napatangtangan pa ng mga tusok-tusok. Tawa. Amo lagi unod. Uy, ito din na di ay. Naon mo na siya. Na. Kami, katuwa si Wilby puro na. Ilaw, eh. Butangan ni magsuka. Tay suka. Ano makatilaw ka? Dala mig bahaw.
Mahuli na sila kita mabili na ni. Huli na sila? Huli na puta. Beo. Ano na mo Beo? Nan ba? Uy, kutsara ni Bi. Naro. Di ba? Nanya, maapsan man taan itong tubig. Ay, itang batong. Dari sa bato, tungtong. Nanang tubig pa doong na. Tilawan na to guys, sarap bang umutag suka. Meron sa? Lami. Ha? Oh, di agati mo po dami kuan bahaw. Lami pa. Lami guys. Dami ita. Biyag. Kasi nagkasuwa yung magingani guys. Lami, ngani. Batangag suka, anja. Parisan ka ng kuan bahaw. Mo di po nilang ipangaon dito no. Dito to nagi kuan po sila. Nagi tapok-tapok. Kaya sa bahaw. What ba Beo? Oh, ano yun ka? Oh. Dami ka pa sa kanon sa? Bahaw. Puta. Dami kayo. Purya bujag lami. Pwede mo din mga niradanis dagat dyan magdarag bahaw. Daghan man day ma. Bali nami. Marato ni nga rin rami darag. Ipatilaw ra ko ni Junjun sa kanay swaki. Ay, thank you Lord. Kita na lamay nabilin. Nanguli nag mga uban. Ikaw nakabay swaki. Nakaon ako. Katang tinilang day. Sa una mga nimi, pakanan kong dun, di ko mukaon kay ludoon ko. Andiya karon kay lami man di ay. Tunog sa kanan yung mga puti-puti be. Ha? Asa mga puti-puti? Kanang mga ingani? Mo mangyapon, mulubong mangyapong tiil oh. Tilapok. Hey guys, doon ang kuskan guys, the plane. Wala lapok. Kuan na. Bas na pinagkankaon dito guys to ah. Na meron bagbiyodan hi. Batangan natin kamonggay. Suta na yung tinil ka man. Nanisi man ka. Siyempre nagkakaon. Tuwaki. Wala ganang pool bigyan dito. Asa? Binaban man na dito. Hapon na guys, nanguli na pag mga manginasay. Wala na si Puloy. Padong na pag may manguli. Kita ka ba niya? Kita ka ba niya kay? Abi patanaw sa tong kuha pa bi. Tanaw sa tong kuha. Wala po na mo na. Pwede naman din na pabutangan na tag kamonggay. Pwede. At kamonggay. Wala gi kamudungan nilagi. Lama kaagi pagkatada na pa. Ila ka na pa dita kagawas. Patay dita kagawas. Padlak ka naman nila ay. Kita ka agi diya. Hala. Din sila agi. Ha? Asa man tamo gawas? Saba oy. Wala na. Uy ko lang dito. Patay, di mi kagawas guys, kinalakan mi.
Asa man ta mulusot pa? Balik misagi, hindi may makagawas dari kay gilakan na gamagagian ganina. Asa kami dani agi. Mani nakalisod umungan ni Midanis dagat guys nga. Ubos na sa mo ang bahay kay lisod ang gagianan. Man gipadlakan pa nila nga na pwede ang mga tao moagi. May tanaw na tug makaagi ba? Ano sa di makaagi di mo balik na punta? Ha? Wano? Luyas mga tao oy. Dagan po ng tagkuhan ba mga Sa gagihanan ragod. Kay siyempre mga taong brira. pobre ra mo ani magajagdagat kami ng mga manginas nga na di. Wani kagihan kay ila manggilakan. Grabe agihanan ray pagkait pa man. Loy juning kwan guys, uyamot ra kay loy lojon ras mga mayaman. Magbutangan ta sila gaming agihanan diha, maagian rag mga tao. Kay gusto mo nga dagat ba manginhas, di makaagi. Nakalusot lagi sila. Ana dahil lusutanan. Na dahil lusutanan diha. Musuong sa kuan. Babuwire na may babuwire. Nakalusot talaga dyan mi guys. Kagi, tambutan na mi kuan sarado. Mura ni dagat na ni guys nga na ay gate. Kuyog dito makagawas kay padlakan man. Loy manginasay ba? Eh, di na makaagi. Narabay baka. Di na pa sila magingana. Kaya na ba dagan mo nga nagdagat kay mangitag. Majuhon. Ngitag sudan dya. Way agianan kay padlakan. Grabe na po. Sila po na naman eh. Umuwi tagizas dagat. Agianan Dapat magbutang sila agianan po mga tao kay na magazine mga nagdagat kay parehas karon o manginahas. Di mulusot pagbabuwire. Mura ninog mga kawatang yati. Makakaano lagi patag suwaki pero makabutag babuwire. Gudo. Ako rin kasi nag-enjoy. Bawa ka mo nag-enjoy ba ng uban? Ako nag-enjoy ko nga ning lusot sa babae. Mo na nanog. Nangawat. Putulog nung gudo. Hangat. Diyaw sila. Nanginas. Mga kaparintihan. Natunaw wag agsawaki ang ikaw no eh. Natunaw. Purot ko dajon. Let's. Ano na? Daghang kuha. Ano lang yan boy? Mga aninikad. Kacamata ang tubig ibay kon kayo no? Nantay dagang ka pa bubi hindi mo kita kay. Ano kayo? Lihok magtubig. Siguro dun kamunggay ka. Ano kapalak lang ba pang palasa? Kasagaran aninikad makuha no. Una mo kay hinay mo lakaw. Hangat na. Daghanang nangitag. Daghanang nang hanap buhay. Kaya nami guys, sabot na mi daris. Bye.